everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Gihupong niya ang akong buhok. O gihapuhap niya ang akong liog. Oh. Naunsa man ka, miss? Nganong naingon ka man, ana? Unsa imong gipati? Minga ka! May tango ka! Usa ka ka vampira! Diya ka na! Agagumpong itong vampira! Uy, agagumpong! Ayaw! Huwag nang babae sa akong kibutangan niya. Nakagawa siya. Huwag naputol niya ang kadina. Pangitaon ko siya. Di ko magduduwa sa pagpatay at upapaya na. Ay, tapos ka niya! Nadatugan ko! Ginanang dili siya pagkapag sa kong liog. Padalipon ko sa kong galikon. Abang! Gituog ko! Gibuyan ang akong liog. Ug may barog siya. Aray, kasakit sa akong liog. Doon na siya kita daw sa palibot. Mubarog ko. Ug kinahanglan makaikyas ko gikan ni anang babaeng vampira. Usa na itabo niya. Nganong karig siyang mitigig? May panakap. May taroy sa iyang agtang. Maklaro ko siya tungkol sa kahayag sa puste. Kibot niya ang panak na may taroy sa iyang agtang. Kikinamit nga magpalayo na yun ko din eh. Huwag ka na matumba sa akong pagpanak ni mo. Si Ryan, salamat kay may abot siya. Nilayog sa vampirang babae si Ryan. Natupa silang doon. Nadatugan si Ryan. Kinuha ko sa ikong buhaton. Kulipay mong bihaan ko lang si Ryan. Kagitayog niya ng vampira. Kakusutan sa vampira. Binira ni Eden ang buhok sa vampira. Udaw sa bangyang puntarya. Iukupan niya si Eden. Abaraw. Ako na tumaga, vampira! Napatay mo siya. Kadaghan niyang tinungkapan. Sa kadaghan niyang tinungkapan, dugay kaayos siyang namatay. Wa siya mamatay sa dinunggaban. Namatay siya. Tugod kay wa na kukuha ang baro nga akong gitunggab siyang lawas. Ang iyang lawas, nag-aso-aso. Ingon sa napaso siya sa asido. Pabuton ko nga malanay ang tibuok ni lawas. Una kukuhaon ang baro nga naa nagtaof siyang lawas. Naunsa man kakang. Nagpaso-paso ka man di asawan. Ganiha rin yung ka. Wa ko katog tungod nimo kay imo man kong gipamata. Nabalaka ko pag-ayo sa atong anak, Tikoy. Nabala ka? Karon lang ka nabala ka kang? Sa una, wala lagi kay kababala ka sa atong anak. Ipapangita ko ka ang atong anak sa itong mga sakop sa una kong. Kung wa ko mabalaka niya. Aw, tutuod bitaw no. Pero sa tanaw nako,
mas misamot ang imong gibating kabalaka karon. Dakong hinungdan tikoy. Kung nga nung dili gid ko gustong mahanaw ka nato si Ira May. Ilabi na karon nga hapit na siya mag-18 anyos. Oy. Palayo kong daagamay, be. Naon sa katikoy? Ay, palayo ko gamay kay nag-atubang na batang duha. Piligrog mo hagtik sa nung imong padres kong naong. Bawa naman ka. Napanglantawan na akong umaabot tikoy. Nahibaw na kog unsay mahitabo. Kung mahibalik sa atong mga kamot ang atong prinsesa. Ha? Mananagaan ka na sa Kang? Di na kaungo? Ay! Naigo ginong kos gilabay mong sinilas na. Nagpalayo mangyari ko ni Mukang? Kabi ng kinabuhi. Uy! Oh, Durian! May kamiabot ka. Si Alia dong. Hain si Alia. Hain. Lugoy. Hain si Alia. Ah? Oh, dong, lain na ni mo eh. Masyak mata ng pangutanan ni mo. Lain kay kag mata. Sisiga kay kag mata rin ako. Ay, ko yung naungos ka. Ayaw kong binuangin, Lugoy. Hain man si Alia. Naaraman natug. Biyaan din mong buhi. Apas ko gamay ni mo, be. Uy. Dong. Unsaon man sabkod, nga kami man sa inahadlok sa imong tono sa sirultihan. Mura pag tunay nahitabo. Maobagod? Uoy, maokyod na lugoy. Mura gidangan. Ay, kung tawag manoy, sakitas na pagkasultiha de din, Ay, sa tanaw manggod na ako, mas maguwang ka na akong edad. Sa tanaw lagi? Maguwang kag edad ni Ryan. Sa tanaw na ninyo, Ako guwang kikog naong pero bata kong edad. Ang tinuda na, manghot pa ko yung edad. Busa, lugoy. Lugoy na lang. Ay, like sa'yo pag dito ka, lugoy. Aron, way gubot ang kalibutan, lugoy. Pero, mahadlo kong kabaan sa maguwang na akong edad. Kinahanglang mutahod ko. Bisa na lang sa pagtahod og manoy. Ani mo noon. Ay, lagi pagmanoy na ko lagi. Manghot akong edad ninyo. Naong reguwang na ko. Pero bata pa ko. Yun na, diin day ka. Diin mo ni Dong Ryan. Nangawa man mo. Maudin na nitabo sa diyang gibalik ni mo paggawa si Eden. Wala na siya yang nimutangan. Uy, unya pagid. Doon na vampira. Gibugno si Eden. O hasta ka gibugno ka. Ha? Oh, hupaw man. Yan ninyo nabunuan mo na. Ako lupig, akansi ko niyo, ako bugno Ikaw, sa may plano ni mo? O sa may plano ni mo ni Eden? Ha? Iyay, laing kikag tinanawan na. Gwapa na ba na? Talo ito'y kikilong, malulot og mata. Nindot og purmang naong, hamis og kutis. Kutis po sila na, nindot og ngabil. Sexy pigi kayo. Iyay. Wow, yun siya. Type kayo na ko. Mura sa bed types ko niya. Papauli siya sa ila. Pauliun mo siya sila? Ayaw! Mga ani mo Muram gag... Kung ano kayo man. Saan man ako siya din Himo ang asawa! Dili ko parehas ni Mulugoy. Noon sa man ka, Nga mapahimuslanon. Di mo na paimos. Himo siyang asawa. Ang mag-antos ka na kung ikapuyo mo din Murag ako yung mga asawa. Nagirahan lang ka. Ako di mas ko mapahimuslanon. Naluoy lang ko ni mo. Nagsultir ko sa tinuod. Kung sa mga ka maibog na niya, agwanta lang ka na ako. Ako ibog nga ko niya. Pero kutob na ko sa ibog. Kaya, man siya maibog na ko. Pero,
Naibog pa na siya nako. Awa, sustiniran ko na eh. Oh, mabuhi pa may duha. Mananggot ko. Oh, inom lang sige, inom lang tuba. Way kaong kaon. Sige lang inom tuba. Mabuhi man tawa na ba? Basta daghan lang inom. Mo inom siya, inom-inoming duha. Inig tuwang gabi. Mag-unsa man mo inigtong ang gabi, Taylogoy. Uy, day Alia. Ikaw din na day? Oy, mungusi mo ka. Naunsa naman ko eh. Gihapak ko nimo. Gihapak mo ko Alia. nimo noon. Marika, Oh, dali dire. Kuya, nakita na ko si Mika. Wa na lagi siya sa sud sa tangkal. Naa siya naglingkod sa gawas sa tumbay. Naglingkod sa dakong bato. Unya, naghilak. naghilak. Nag-ulting siyang nakakita siya bato. Tagadiin ka na siya. Saan ka na siya magpuyo? Adto ka siya, Lugoy. Ah? Papauliya siya sa ila. Ganin mo eh. Ikali adto niya dong uy. Ikali hingilin na babayhan na. Lukaw, dili ko mo hingilin na to eh. Maluoy ko. Ikali hingilin na babayhan na. Ako di mo ko ganang mahingilin. Ako kadaghan ko hingilin pero pag ko kahingilig tao. Labi na gwapa niya, sexy pigi kayo. Lakaw, adto adto. Suway hingilin, suway. Ikala hingilin. Ako may inyong isugol, ako may inyong ipaon sige oy. Ikahingilin nito. Lakaw na. Uy, lakaw na. Oh. Sama ka. Tutok man ka. Gitutukan ko ni mo sama na. Ako nagduda ng gikunimo. Di ka ganang idin. Di ka nagbabae niya. Pasi kang tutok na ako. Usang ka? Makadudam ka? Naglagot ka na ako o nagkagusto ka? Ha? Pagklaro. Lakaw. Mura siyang nauuna ko. Nagkagusto mo gitiginin na ako sa Ryan. Hindi ba siya katutok sa kong maayo? Taylogoy, Ah, imo tong gisingkahan si Kuya nako Ryan? wow, uy! Wow, yun! Singkagod. Taylogoy, Si Isaac Sampit, masayop ka, uy. Ngano, eh? Unsa naman sad? asa day inyo? Unsa na ba ta? Ni ako, uy. Ni ako puyo din, eh. Ano na ko puyo sa inyo? Ano pang hitag laing bay? Amo na akong bay. Palayason, tanong mo, may inyo. Ala, amo man ni, di man ni inyo. Ay, dili Wala. imo ba? O, lagi niya, ni naman ko. Di, Anya? ako, naman ko puyo. Di ka mo sa layas. Hala, nganong ani mang kapuyo? Dini sa amo Di man ni inyo. Muy gidangat. Gisugdan ako boy-boy. Day, ako naman ko'y Pinoyanan. Unya, ako biyangyo kung kuya ni Morayan nga anhin ko puyo din sa inyo. Nga naman, Walay ko kapuyan lagi. Iya, palayason tayo noon karon. Gahit magkag-o. Si magkagpangutan na noon. Wa na lagi taong ko'y Pinoyanan. nga naman lagi. Noon sa, ako minayanan guba. Nawagtang, kawat. Ay, nagpangutan na basta wa ko'y Pinoyanan. Manayanan ko puyo din sa inyo. Nya, mutanap ka. Naapa, Naghanap pangutan na ini bata eh. Dali pangutan na de. Dali Kaya nag-ugan ng tutunan ko. Kaya inunan akong tuba. unsa man tong giingon nimo ganina nga? Mag-unsa gani ka ikatungang gabi Papatay. Gibalikan ko pangutan na da. Unsa day ka inigtungang gabi itay? Ungo sab ka inigtungang gabi Patay. Patay ka lugoy. Hala, tubag ka. Day, Alia. Kaanday, kini. Inig tungang gabi Mag-unsa? mag-inom kog tuba. Pirmi. Ay, Mora na. Inom ra. Wa na kipangutan na. Kaya ako mananggot pa ko. Aron doon ako'y matuba ba? wa na lang uy. Ako doon ako'y pangutanan nimo. Bawas ta. Tubag ako sa tinuod ha. Kaya ang bata mamakak, maimpirno.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.